Girelibohan na ang 33 ka mga pulis ug ang hepe sa Mandaue Station 1 subay sa rekomendasyon human nakit-an og di maayong resulta sa surprise inspection. Anong report ni Nico Serino. Busy sa pagpanglimpyo ug paghapsay sa istasyonan kining mga personnel sa MCPO Station 1 nga naabta namo kaganiha. Gaandam usab sila sa turnover sa mga dokumento ug mga kaso gikan sa girelibohan nga mga personnel nga ihatag sa mupuli kanila nga mga pulis. Sa miaging Sabado lang ang maong istasyonan ang napahigayunan og surprise inspection sa taga Internal Affairs Service. Kundiin may mga nakitang kakulian, lakip ini ang hugaw nga parte sa istasyonan ug kapakya sa pagtubag sa mga pangutana sa inspecting team. Gikan ang mando sa regional office ang pagparilibo sa 33 ka mga sakop sa istasyonan, apil na ang ilang hepe. Gihulipan sila sa mga sakop sa City Mobile Force Company nga maoy kabaylo nilag assignment. Ang atoang mga tagsa-tagsa ng mga opisina nga mahimo siyang limpyo nga nagpakita sa atoang community nga welcome sila. So atoa silang gi-welcome pinaagi sa makita sa mga surroundings. Gipaubos sa reform program sa PNP, reorientation ug moral enhancement program subay sa mando sa national headquarters ug sa PRO7 ang kanhi mga personnel sa Station 1. Susihon sab kung may atubangon nga administrative liability ang maong mga pulis. Matud pa ang lakang pamatuod lang sa kaseryoso sa PNP sa ilang kamanduan. Subay sa direktiba sa Chief PNP ang intensified cleanliness policy sa tibok organisasyon, gikan sa ilang mga opisina, sa ilang mga ranggo ug mismo sa komunidad. Kini ang gusto nila nga tutukan ug pahimug-atan gyud sa tanang mga sakop sa PNP organization. This is also in relation to the program, recent program of our regional director nga KKK7, kahapsay kalimpyo sa Campo 7. Atuan ni siyang take it positively and constructively kay mao ni siya ang atuang gidawat nato nga part ni siya another learning process on the part of the personnel of Mandaue. Regular ang himuon nga inspeksyon pagsiguro nga andam kanunay ang kapulisan. Ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.